Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ada po kini inyong ana sa bako inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Makiguban na usab kaninyo sa lain na po nga edisyon nila atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A Catechesis on Air. O padayon kita manghigala sa itong pagtimbaya kaninyo og mayong buntag. Ang ato apong timbayaon manghigala una sa tanan, ang atong talakurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong mga kaparian, of course, ang atong mga kadagkuan, si Monsignor Gamito Labing, atong Judicial Vicar, good morning nyor, ang ato apong nga Vicar General, si Monsignor Glenn Corsiga, ang ato apod nga mga kining mga episcopal vicars, no, Monsignor Larry Katubig din sa isla sa Siquijor, Monsignor kining Albert Erasmo Bohol din sa North District, no, Cora Parroco karon sa Amlan, yung manusab si Monsignor Marino Ibo, ang ato usab nga Cora Parroco karon dito sa Bayawan. Siya usab ang atong episcopal vicar dito sa South District. Nahala, no? Good morning na, ug nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskayans Panglawas. Ato pong timbayaon no, good morning ang ato ang mga lay ministers. Kumusta na mga brothers, no? Labi na gyud ako mga lay ministers sa mga parokya nga akong naagian, no? Sa kining Bayawan, sa Kalumbuyan, sa Dawis, sa kining Tanhay, Sibulan, sa San Francisco, California. San Francisco, California, dili mahigala. San Francisco, Santa Catalina. Makuyawan wala sa Tatanhay, no? No, diha sa Sibulan sila si Judge Terso Banquirio. Ayan, no? Nahalamay munto na. Ug naghinaot kita nga ana ang kabungtanan sa Kapiskayans Panglawas. Okay? Dabi no ari kita maghigala sa ato nga asa naman to diara. Diara maghigala. Ato nga CBCP News, balitang simbahan ni ining kamugtuhon. Okay. Sa pamangihigala ha. Sa pa kay mura og na-misplace na ako ato ang CBCP News. Sige lang, wala lang sa kato CBCP News ha. Kaya na-misplace na ako. Asa to na ako na butang. Okay, ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Poino ang atong Saint of the Day karon. Ang atong Saint of the Day walay lain kung dili si Gundere sa atong listahan manghigala. Ang atong Saint of the Day karon mao si Santa Maria Makelap. Usa kini siya ka Australian, no? Usa ka Australian missionary nan, no? Gani kuan kini siya mahigala, no, together with Father Juhan nagkatukod kini sila og kongregasyon sa mga madre who call themselves the Sisters of Saint Joseph of the Sacred Heart, no? Niya ang ilang apostolado mao ang pagtukod og mga eskwelahan alang sa mga pobreng bata ug mga orphanages alang usab sa ilahang mga works of charity. Gani dili man ni sila kanang mga adunahan nga kongregasyon, magpakilimos in taon kini sila para mo ilang ipakaon usab sa ilahang mga bata nga gipangsagop ug alang usab sa ilang eskwelahan. So ingon ana man gyud ta, no, mga pobrehon malagitang mga kaliwata. Mga pobrehon montang mga kaliwata sumuna nga may puruhan nga ingon-ingon lagi pud ana atong mahimo. Ginagmay lagi pud in taon. Okay, nahala pa dayon ta mga galang sa ato ang mga buhaton ni ini kamudtuhon. Okay, ari kita na sa ato ang mga katikisem, mga pangutana nato mga gala, no? Pili-pili ta ron sa mga medyo kuan nga mga pangutana, no? Mura ba o wala pa mapangutanahi, no? Wala pa mapangutanahi mao ato ang kanang Pader, tinuod ba nga sa prisuhan mas daghang Katoliko kaysa ubang relihiyon? So bagay, natural lang gina nga kita mga Katoliko mas daghan ta dito sa prisuhan kay ngano man. Kita may kinadaghanan. Kita may pinaka-majority dere sa Pilipinas, no? Kuan man ta kanang majority sa Pilipinas Katoliko. Do naman naay laing mga relihiyon pero
dili gyud parehas kadaghan nato. So muna nga kung ato ang pangutan-on ang mga piniriso kalagmitan sa mga napriso Katoliko ingon niya. Sa era mo kabayan na tag dili ra ta nato dutan og dili ra bitaw nato i-generalize ba nga tungod kay mas daghan ang Katoliko sa prisuhan kita mga Katoliko mahilig gyud nga musupak sa balaod dili tungod na sa daghan man ta kaayo in numbers so muna nga may puruhan pod nga kung kinta-kwintahon nato sa mga prisuhan kita usab ang kinadaghanan. Okay. Nahala ari kita sa laing pangutana. No, laing pangutana nato. Pader, usay kahulugan sa ato ang pagtindog, paglingkod, pagluhod, panahon sa misa. Of course, may na siyang pangutanahan, no? Ang paglingkod, no, may kahulugan na siya. Kaya kinigong misa, usab maguna ka pa ng tigom, usab ka salo-salo. So, of course, doon nagyoy mga correct postures niya na. Kanang manindog ta for a couple of reasons, no, manindog ta pananlitan ha. Doon ay panahon nga mamimutindog kita para sa ebanghelyo kay giproclaim o kanang gisaysay kanato ang ebanghelyo kanang bitong kinabuhi ni Kristo. So ato gyud nga kanang gitawag nato og mutindog kita agi og pagtahod. Unya, mo stand po ta for malindog po ta in order to acknowledge that we are in the presence of God. Ingon niya na, no? Ato pa, man kanang manindog ta, ato po nga gipaila, ato nga gituuhan, nga anaan kita sa presensya sa Diyos. Muna nga manindog kita. Now, unya, doon na po tayo panahon nga manglingkod kita. No, pero wala po na nagpasabot nga kanang lingkod ta, ga-relax na ta na madili. While sitting, we should be engaged in active listening, giving our attentions to the reading, homily, and some of the prayers. So, wala na nagpasabot nga, kana bitaw sa panahon sa misa ng lingkod ta, magtabi na ta, ng lingkod naman ta. Mo binigihimo sa uban, mo nang usahay, murag ato bang ulusbo ng kinaiyaha na ang correct posture, doon ay sitting, maglingkod. Ano man, diyan sa paglingkod na to, we should be engaged. In English, we should be engaged to active listening. Dili po ka nang nag-listen, rapog ka din nga, murabag walas buot. Ganahanglan nga active. Kanang walas buot mo na gitawag to passive listening. Nga to, active yun. Maminaw kita og unsay mga pagtulunan. Giving of attention to the readings. Mga anta, maminaw sa mga pagbasa. Kining wali sa pari o uban pa nga mga pagampo. Kneeling. Okay, no? Kining kneeling, muna siya gitawag nato sa in English o reverential posture. Reverential. Matinahuron nga pagluhod. Penitential posture. We acknowledge our kanang sinfulness and ask for forgiveness. Unya, kanang panahon sa konsegrasyon, magkuan gyud ta, muluhod ta, nga naman, tungod kay mauna ka na ang pinakamatod pa, kana bitang gitawag na to, pinaka-highest, para nato ba, pinaka-highest form of respect. Kanang muluhod ka ba? Nakabantay ka anang sa mga gingharian nga, mo anaa gani kas atubangan sa hari, muluhod ka. Muna siya highest form o tanawa na sa sini nga kana bitang naa ang hari muluhod gyud kay mo kanay pinakataas nga paagi sa pagtahod mo po nato no ang uban nga mga relihiyon ug manulod sa Katolikong simbahan ato lang hangyoon nga dili man lagi mo pugso natong paluhod kay di man lagi mo tuoan ang among gihimo dinha adto lamang tas luyo aron dili ka magbalabag sa tunga. Klaro ba, adoras loyo. Kanang mga laing relihiyon nga, of course, dili man na sila mutuo nga, kanang ato magkonsagrada, kanang body and blood of Christ, na pagkonsagra nato, di man sila mutuo, so pwede rapot lang dili muluhod. Pero, adto ra sila sa loyo. Kaya magtindog na sila o maglingkod sila, makuan man, mabalda ba, kanabang ron na ba yung sa ato, pa na dunay disturbance on the part of the praying community congregation. So hat ato ra hangyo ano nagyapon mo sulod mo gawas lain sa kanimo gawas mura magiabog nas gawas pero
adto ra mo lingkod sa luyo mga laing relihiyon. Okay, klaro na? So sa ganito meaning ano nga magluhod ta, we should be engaged in active listening, giving our attention to the readings, homily, and some of the prayers. And number 2, kanang magtindog ta, if we stand for a couple of reasons. And one of them is listening to the gospel. No, mangkuanta maminaw ta sa gitawag nato og ebanghelyo, importante kay na. And we should acknowledge too that we are in the presence of God. No, listening to the gospel, acknowledging that we are in the presence of God. Unya kanang kneeling, pagluhod, that is reverential posture. No, penitential posture. No, kalagmitan do di ba kanang mangayo tag pasaylo mas maayog yung nakaluhod ta kaya at least tinud-an na yung pangay pasaylo. And also it also the highest form of respect kanang magluhod gyud ka nga mutahon ka. Okay? Klaro? Okay, ari kita sa laing pangutana. Why does we celebrate Advent now? Nasaysayo pa na. Why does Catholics pray for the dead? Kana anong nindot ng pangutana ha. Pero unya nato na tiwason. Unya nato na tubagon sunod adlaw. No, kining gitawag nato sa English og prayer for the dead. Importante na. Okay, daghang salamat og ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad, ang inyong katikista sa kahanginan, Reverendo Padre Edwin Academia Aka, manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!